alaga, okay ba yan? Parang parehas lang sila. Ito dalag, alimango, yan igot, ulang, udang, pasayan. Yan ang nakuha guys for today's video. Ay, ngayong gabi panay alimango yun. Diba? Good night guys. Haan? Banami? Ay haan? Udang? Nih di jay. Ini. Aja nagunita. Porong. Patalawang pa lang so. Ini natin. Panagon. Pas-pasara dati. Ni umutan. Hindi. Apa? Iyag pa nang amin mo kung udok pula. Tini. Tani. Kasta aja pinaanak tatay. Nice. Ditalo ko man. Nagpapausan to ang pinana. Sika. Kalasin pala tisilaw ko ni. Masih ramitan si screen mo dito. Screen para tilapia, galapia. Sangat tenda dito eh. May pakat grabe. Hindi siya umilam ng bata. Pananan. Nalahaan. Tilapia. Ang pinala? Ang pirimorto eh. Video. Lagi kanta mo. Nah. Ikaw, narasa. Nah. Dito tika dadakalan ka sana. Kunanan ka ajay. Mabasi. Hah? Tilapia mana?
Tumirakan. Kurang sama tiwala tayo. Orang na pagkargaan ko. Ipapanan na nga ta dato. Ha? Pagad. Hindi mo mapapanan na atoy. Dapat nagnatan niya. Ha? Jini. Sugar. Nice. Red pa ano niya. Saan na data? Bisa gana mata ko ni tengah kamog mo. Jay? Kamog mo kita ni mo panita. Tak semua lang. Ha? Ayun na. Tani. Asa? Susang amudamog lang ini. Awan eh. Alam mo na. Di sini. Pay muna maglang oy. Umudag lang oy. Nagaraw oh. Nalan. Maglang oy mo iyo. GEP na. Una na lang ni. Ni. Sus. Di na pa mapuntaan. Diyak pa na mo. Lolo. Alinaw kan. Aglang iyo. Wala eh. Sana kita rasa aglang lang yung ano iyo. Tinan sapi kay patili. Basi ni tadang muna. Bakar tirasan. Nag-iipon kami ng ano guys. Pambenta. Pambenta sa ano. Fish pond. Abay pag-ipanan kita gatang mang joy. Hindi datoy. Pag-ipanan da. Bugi ha? Bugay. Di pa lang makadwan na rasa mo pag-ipanan da mo. Saan ikwada mo? Nipi dan siya. Piskaryada mo. Sugag gatangon din ang katadapon. Natabag nga tagi yung gatang di jay. Yan. Dapon. Mungar pwede pakpakanda. Ang kapan Mungar sa mo. Karne mo. ni ko ni. Hmm? Aji ko. Kanya, aji mga singil. Ayun na. Data. Ampo. Yun.
Pinapadasang gimatang ra sa takwa. Tapon. Guys, oh. Ano na yung nakuha. Time check. Alas 2:00. Alas 2 mo. Kulang. Oh, di ba? Yan ay ulang, guys. Banak. Pugyan pa ni. Kayubugin. Kayubugin na kanya. Yan o. Oh, yan yung nakuha, guys. Limang kapigod. Higat. Yung maliliit na limaw, guys, ibebenta sa may fish pond. Yan. Alagaan nila. Kulang. Ay, magkaiba pala to, guys. Kunyata yun, guys. Kapigod. Ayan. Malaga. Okay ba yan? Parang parehas lang sila. Ito dalag. Alimango. Yan, igat. Kulang. Udang. Pasayan. Yan nakuha, guys, for today's video. Ay, ngayong gabi. Panay alimango yun. Diba? Good night, guys. Wala. Lagay natin sa iba yung ano, guys, isda. Hindi na gado ka makapigod na. Hindi na tayo saan? Higat. Buncek, dalag. Oh. Pagsang na. Nga ata, tangtang kan tarakitaw. Tangtang kan. Mga pampay. Isina man, may talang ano na.